kita nga kadaghanan na nato nangandam na kita sa atong mga balay, atong mga parol, mga series nya nila kay mga adorno atong mga balay, pero dunay pero ato yung hinumduman nga importante nga pagpangandam dining Pasko sa pagkatao sa Ginoo kanang yung gitawag og spiritual preparasyon. Ang atong espiritu, ang atong kasing-kasing, atong andamon pinaagi sa pagpatilinghog sa sangyaw ni San Juan sa ebanghelyo karon nga hinulsuli ang inyong mga sala, no? Mato pa ni San Juan dinhi nga siya miingon hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ato pa number 1 nga preparasyon dinhi atong pagsaulog sa Pasko mao gyud ang paglimpyo, pagputli sa atong kasing-kasing pinaagi sa paghinulsol. Kay sa unang pagbasa ato nadungog ni propeta Barok nga ang mga Hudiyo gibihag sa taga-Babilonya, giawhag sa Ginoo ang taga-Babilonya nga moatake sa Jerusalem. Unya napildi sila, gibihag sila. Ngano man to? Kay gituyo katos Ginoo aron sila silutan. Kay ngano? Kay sila nakasa sa Ginoo. Silang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, silang pagtalikod sa Ginoo, wala pagtuman sa kasabutan, munang nagkuhan sila, gisilutan sila sa Ginoo, gida sila ngadto sa Babilonya, gihimo silang ulipon sa hari, gipasakitan, gipakaulawan, unya so sa 70 ka tuig nilang pag-antos. Pero human sa 70 ka tuig, naluoy ang Ginoo kanila, munang atong unang pagbasa karon atong nadunggan nga ang Ginoo na luoy no sa iyang katawhan niya ang Jerusalem nga nagulagway sa inahan nalipay niya mato pa dinhi nga nangalipay sila nga ang Dios na hinumdom kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil apan ang Dios nagdala nila balik kanimo sinangga sa harianong kasanag. No, klaro kaayo nga ang Jerusalem ang inahan nga nalipay sa pagbalik sa iyang mga anak tungod kay gikaluy-an siya sa Ginoo, gipasaylo sa Ginoo, nakaserbisyo na sila sa ilang kalapasan. Muna hinungdan nga sila gisilutan sa Ginoo kay sila nagtalikod sa Ginoo. Ilang gikalimtan ang ilang kasabutan, nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos, nagdaog-daog sila sa mga kabos, wala nila tumana ang hustisya, kaangayan. Munang nakahukom ang Ginoo nga bihagon, no, ang iyang katawhan ngadto sa Babilonya sud sa 70 ka tuig, 70 years in captivity tungod lang sa sala. Muna sa ebanghelyo si San Juan nag-awhag kanato nga atong hinulsulan ang atong mga sala aron dili kita silutan sa Dios. Kay sa karaan ra bang panahon ni bisan gani si Adan ug si Iba sa dihang misupak sila sa kabubuton sa Ginoo, gipapahawa sila sa paraiso, gisilutan sila, gitigaan sila mga pag-antos, mga kasakit, unya gitigaan sila o mga ang labing dakong silot nga gipahamtang sa Dios sa atong unang mga ginikanan tungod silang pagpakasala maong kamatayon. Nya bisan gani ang syudad sa Sodoma ug Gomora kay nagpakasala sila, wa sila maghinulsol, gisilutan sila sa Ginoo, pinaagi sa pagpaulan kanila kalayo ug asupre. Nya katong mga tao dito sa syudad sa Babel, nagtukod sila turi kay gusto silang musangko sa langit, no? Nagsimbolo kato silang garbo, gisilutan sila sa Ginoo, ginibog ang ilang mga pinulungan. Munang atong hinumduman nga kini daing sala mosangpot gini sa kanang gitawag og silot. Munang
ato ginang hinulsulan ato mga sala kay tungod sa sala nahimo kitang kaaway sa Dios, no? Nahimo kitang kanang kontra sa Ginoo. Ya tungod sa sala nalayo kita sa Dios. Ya ikaduha nalayo kita sa atong isikataw ug nalayo sa ta sa atong mismong kaugalingon. Muna yung resulta, no, sa sala. Munang kining tungod sa sala ang tao nalayo na sa isikataw. Muna dinis kalibutan atong makitaan nga nagpundok-pundok ng mga tao nga ang mga dato magpundok na sila puyo, no, atos mga village, ang mga pobre na sa mga kilid, no, kilid sa sapa, kilid baybay, kilid sa mga bukid, nganuman kay wanay kahiusa nya mga dato bisan gani sa mga restaurant ato na mga ons mga Jollibee nya mga pobre na astiga ikubi sige pangayo unya ang mga dato na sa McDo yung mga pobre magduko-duko at puso ra og kuan kini lumpia, no, unya bisan gani sa mga pagkaon ang mga dato lami kay mga pagkaon mga fried rice ang mga pobre memorize, no, unya lahi jud kaayo ang mga dato ug pobre wa na gyud kahiusa tungod kana sa sala nga dili na tanan mo isip sa iyang isikataw nga iyang igsuon nawa ang paghigugma nawa ang pagtinabangay, no, munang ningon dinhi si San Juan sa Ebanghelyo nga abunuhin ninyo ang tanang libaong. Kaning libaong nagsimbolo kini sa kahawang, no, gap, distansya nga ang mga tao nanay distansya sa sagusa, wa nay tinagdanay, wa nay tinabangay, way paghigugmaay. Munang aron kahimutan kita sa Ginoo kining sala sa way pagtinabangay, way tingganay, iyahay ato ning abunuhan diha sa paghigugma. Pataga ang tanang bungtod ug bukid nagsimbolo kini sa garbo, no, sa usag-usa, symbol of arrogance and pride kining bukid kinahanglan kanang magpaubos gyud ta atubangan sa Ginoo kay wala gyud tay laing ipataas ang Ginoo ra gyud, no, nya hapsaya ang mga gansal-gansalon nga dalan kato mga kinaiya nga lisod kay sabton, lisod kay nato kinang idil sa usag-usa nga makapalayo, makapasakit sa usag-usa ato ning hapsayon, no, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Muna importante kaayo ang kining tulo ka epekto sa sala nga malayo kita sa Ginoo, nahimo kitang kaaway sa Dios. Ikaduha, tungod sa sala nalayo ang tao siyang isikataw. Ikatulo, nga nalayo ang tao siyang mismong kaugalingon. Nawa ang gitawag og pagka-reflective kanang kanunay bitatang nag-amping sa tong kagulingon nga dili kita makapasakit og sulti sa tong isikataw. Nga dili kita kanunay mamantay sa tong isikataw. Ang ato orang kaugalingon gibantayan, nga dili kita makasa atong kaugalingon bantayan, nga dili kita makapasilo sa uban. Ang nahitabo karon kay daghan hinuon nga mga himantayon. Tuwa na nagtan-aw sa sayop sa uban. Wala na makatan-aw sa sayop sa iyang kaugalingon. Tuwa na nagtan-aw hinuon sa mga buhat sa uban o wala na makahinuklog, makatan-aw sa iyang buhat. Nawagtang ang pagka-reflective sa tao. Matupan ni San Agustin, God is more closer to us than we to ourselves. Ipikto kini sa sala nga ang Ginoo mas duol kay kanato kaysa kita mismo sa atong kaugalingon. Kay pinaagi sa sala nalayo kita sa atong kaugalingon. Ang atong unahuna to na sa uban. Munang pinaagi sa paghinulsol, pagbasol, no, nahimo kitang kanang kanunay mapalandungon
sa atong kaugalingon. Nahiusa kita sa atong kaugalingon, no? Muna ang paghinulsol, una mong pag-angkon nga kita nakasa. Ikaduha, ang paghinulsol mao ang pagpakita nga nagpaubos kita sa Ginoo, no? Nga kining mga tao nga niangkon nga sila nakasa, napakita nga nagpaubos sa kaugalingon. Ikatulo, diya sa paghinulsol, atong gipakita ang atong paghigugma sa Dios. Kay may kausa na usa ka bana nakasa, unya gipalaya siya siyang asawa, unya pila ka buwan nibalik siya, ningutan ng asawa, nganong nibalik man ka nga imo na mong gibiyaan? Yun siya, nibalik ko nimo darling, kay naghinulsol man ko. Yung anong naghinulsol man ka? Siya, gimingaw man ko sa imong paghigugma, no? Mo sa nasa itong paghinulsol, nibalik ta sa Ginoo, kay gimingaw kita sa gugma sa Dios. Kay pinagi sa itong pagpakasala, na layo ita sa Ginoo, atong gitalikdan ang kamaayo sa Ginoo. Pero diha sa paghinulsol, nibalik kita kaniya, kay gimingaw kita, giunsa kita paghigugma sa Ginoo. Kay sa pagkatinuod, we are loved by Jesus. We are loved by God. Ato pakpakan ang Ginoo, no? Kay mao gini gipangayo sa Ginoo dinhi kaduhang Domingo sa Adbento nga makahinumdom kita, makahinuklog kita, nga mubalik kita kaniya, kay gihigugma kita sa Ginoo ug ato gisiyang higugmaon. Mo importante sa atong pagpangandam nga we can realize that we are loved by God. Munang mubalik kita sa Ginoo, we should turn away from sin and turn back to the Lord to express our love, our devotion to Jesus. Naman importante kaayo nga pinaagi sa tong pagbasol, miangkon kita nga nakasa, nagpaubos kita sa tong kaugalingon, nibalik kita sa Ginoo diha sa paghigugma, diha sa pagtuo o pagsalig nga kita iyang pasayloon, no? Kay ang propeta, no, mga propeta nagsulat nga dili gud niya tagdon ang mga pag-ampo mato pa sa Ginoo, ang pag-ampo sa mga tao nga makasasala. Ang mga tao nga makasasala mag-ampo, dili niya tubagon sa Ginoo. Pero akato mga tao nga nakahinulsol, putli o kasing-kasing, balaan o kinabuhi, mato pa ni Santiago, the prayer of a holy man is powerful indeed. Nindot kaayo, ang pag-ampo di ay, mato pa ni Santiago, ang pag-ampo sa usa ka tawo nga balaan, usa ka tawo nga santos, putli o kasing-kasing, limpyo o kinabuhi, dali randunggon sa Ginoo. Munang ang mahal nga birhen, kay wala man gyud siya sala, sukat pas pagsamkon niya, no? Diha pa siya sa bakan siyang inahan nga si Santa Ana, gihawa na siya sa sala, immaculately conceived, gipanamkon nga walay buling sa sala. Kay wa man gyud sa ang mahal nga birhen, ang pag-ampo is so powerful. The intercession of the Blessed Virgin Mary is so powerful nga nakausab siya sa plano sa Ginoo. Dito sa kasal sa Kana, pag-ingon ni Maria nga anak wala na sila bino, ug ingon si Jesus nga kining my time to make miracle has not yet come. Pero giusab ni Jesus ang iyang plano paghimog milagro. Nahimo ang unang milagro dito sa kasal sa Kana, tungod kay dunay usa ka inahan nga buotan, putli o kasing-kasing, walay sala, nangamuyo ni hangyo ni Jesus. Wa kabalibad si Jesus. Kay the prayer, the intercession of the Blessed Virgin Mary is so powerful. Ato pakpakan ang mahal nga birhen, no? Kay siya ang inahan nga gipanamkon nga walay buling sa sala. Mo dinhi nindot kaayo nga kun ato lini patalinghugan ang auhag ni San Juan nga maghinulsol kita sa atong mga sala, mahimo ditang higala, amigo sa Dios, atong mga pag-ampo, dali ran dunggon sa Ginoo, mahimo kitang balaan
Mahimo kitang suod sa usa-usa. Mahimo kitang suod sa Ginoo. Mahimo kitang santos. Munindot kaayo nining panahon sa Adbento nga ang Ginoo kung maghinulsol kita, mataw pag-usab dili na sa pasungan sa atong mga balay, kundi na mataw pag-usab sa pasungan sa atong kasing-kasing. Kay kini bang paghinulsol mato pa si Agustin, repentance is the strength of men, but the weakness of God. Ang Ginoo nga kusgan kamhanan, siya may nagbuhat sa tibuok kalibutan, kabituonan, kalangitan, ug imo siyang hinulsulan, malukmay, mahumok ang iyang kasing-kasing, maluoy siya. Kaya ang Ginoo maluluyon sa mga tao nga mahinulsulon. Munang ingon ang Ginoo sa mga Hudiyo, wa na ko magkinahanglan yung mga halad nga mananap nga sunugon. Akong gikinahanglan ninyo ang mahinulsulon o mapausanon nga kasing-kasing. Kamingon pag yung Ginoo, kung doon na yung sa kasasala nga mubalik maghinulsol, malipay ang mga anghel sa langit. Ingon ang Ginoo, kung doon na kamoy sa kagatos ka karnero, unya mawala ang usa. Kasi may buhaton, pangitaon niya ang usa. Iya sang ibilin ang 99. Inikakaplag na niya, maglipay siya. Ingon sa niini ang mahitabo sa tao nga maghinulsol. Kung mubalik sa Ginoo, ang mga anghel sa langit magsadya, magpista, magmaya tungod sa katao nga mahinulsulon sa iyang mga sala. Busa, manindog kitang tanan, magampo kita ngadto sa Ginoo